Ito, dili pinaagis sa atong binuhatan, kung dili pinaagis pa ito, Ephesians chapter 2 verse 8. Saved by grace, saved by faith, unya ang method of salvation is grace. Tapos, the moment you receive grace is in baptism. Naklaro ba na ito? Karoon na panahon na, mo ni ang panahon na idawat ninyo si Jesus. Kung ipagdawat ninyo ni Jesus, kung sa tuwing ma-receive ninyo sa diyan ang gilawat mo si Jesus, ay pasayuhan sa sala. O ikaduha is Espiritu Santo. Katulinan sa lahat ng hapon. Kay Balo, sigo sa dagway sa magbubuhat, isama ni Kristo sama. Sigo sa dagway sa magbubuhat, kinsa man ito magbubuhat? Si Kristo sama ng Kristo magkarong adlaw, wala na mo sala, wala may sala. Kunya sumala sa gisulti sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, ingon siya dito nga ang tanan nga anak ng Kristo siya bag-o nang binuhat, bag-o nang karon. Bag-o nang binuhat ug ang daang mga butang nangagi na. Ug tan-awa ang bag-o mga butang miabot na. Sumala sa gisulti sa Galatians 3:27, ingon to, medyo wala ba kang masayod na ang tanan nagkabautismo di ang Kristo nagsulog mag Kristo. Naa na si Kristo nagapuyo sa sulod niya. Amen? O ang Espiritu Santo karong adlaw katong sa Biskol, ang Espiritu Santo naa na sa sulod niya. Tingnan. Kana makasala ka magiti ka tungod sa Espiritu Santo. Amen? Nadawat ka itong hingon sa buhat 2:38. Antang sa tagsa kaniyo maghinulsol o magpabatismo sa ngalan ni Jesus alang sa kapasayan sa masala o madawat ninyo ang gas sa Espiritu Santo karong adlaw nadawat ninyo ang gas sa Espiritu Santo o ang kapasayan sa inyong mga sala. Karon sa diha nga napasaylo na po sa inyong mga sala. Ingon ang pinadayag 22:11. Pasagdihi ang mga dautan nga magpadayon sa pagkadautan. Apan ang mga balaan magpadayon sa pagkabalaan. Ano yung padayon? Padayon sa pagkabalaan. O ang matalo magpadayon sa pagbuhat kung matalo. So, normal nga makasalaan. Usahay makasalakta sa atong pagkakristohanon, apan dinig na mo ang atong basihanan ng lugar sa pagpangalatan. Amen? Kaya kung makasalata, nahimo naman ta karong anak sa Dios. Nahimo naman mo mga anak sa Dios, natawan mo pag-usab. Anak na mo sa Dios, di na mo anak sa yawa. Kay anak mo sa Dios, kung mangayo mo pasaylo sa inyong amahan, pasaylo ang ganito. Amen? Pero ayaw po, di po natin batasan nga magsigitan pagkasala. Ano man, maabot po ang panahon, nga mapulan niya ang Diyos. Ano man, kanaman kong pagpakasala, din ang buhat sa mga anak sa Diyos. Diba? Ang mga Kristohanon,